Sulod ni Santos nga misa, iapil nato sa ato mga pag-ampo ang atong mga kaisunan nga miunan na nato. Sila Fausto, Cipriano, Cristina, Maribel Luciana at Anisito Jesus, Supremo, Guillermo, Ana, Elpidio, Constancio Sr., Lucia, Rufina, Wilfredo Jr., Jimmy, Anak Lita, Gregoria, Juana, Albina, Julie, Cordina, Bernardo, Lucia, Aida, Juan, Paz, Maximo, Supremo, Apolonio, Socrates, Marilo, Casaniva, Golia, Martina, Godinho, Porilla, Rolando, Arlene, Francisca, Alejandra, Conrado, Merna, Alberto, Drispil, Brigada, Delfina, Maximiano, Ambrosia, Daniel, Arnel, Carmen, Ernarciso, Raquelina, Perel, Magno, Julian, Amerfeno, Marta, Dioscoro, Luel, Nestor, Lorenzo, Magno, Benildes, Pacifico Sr., Roberto, Rogelio, Eduardo, Maxima, Rinaldo Sr., Rolando, o Susana. Pahulay nga dayon ni Haray kanila o Ginoo. Ang ilang galag sa tanang nangamatay tungod sa kaluoy sa Dios mo pahulayon ta sa dayon. Amen. Usab sulod dining Santos nga misa, iapil nato sa atong mga pag-ampo ang atong mga kaigsuonan nga nagmapasalamaton. Si Mrs. Marcelina, Sumampong and Postiniana family, Mrs. Delia Abilia, Mrs. Berini Abilia, Mrs. Trisere Resilia, Mrs. Juan Abilia, Mrs. Maribel Jaime, Mrs. Milky Jane Agustin, In and Arnel, Mr. and Mrs. Danilo Valiente, Mrs. Geraldine Agan, Mrs. Lucrecia Haliasgo, Mrs. Bibina Itang, Mrs. Nora Hantod, Mr. Edobigo Labador, Mrs. Sotera Makinano, Mr. Sapanina, Mrs. Rosapina Ladaran, Mr. Rex Alfebes R. Cibreros, Miss Jaslyn Lidres, Mr. and Mrs. Ricardo Arsenal, Mr. and Mrs. Dennis Rosido, MP Peralta, Mr. Ferroel Duran, Igel Lopagi, and of course, ang nagsaulog sa iyang adlaw na tawhan, si Ana Marie Lidano. Panalangin ang mo sa Ginoo sa kanunan. Sa ngalan ng samahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios o ang panaghiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyo. Mga igsuon, paghilusod kita sa atong mga sala, aron maandan kita alang sa pagsaulog ni Santos nga misa. Ikaw nga ipadala, parang pag-ayos sa mga mahiyong sulong. Maluy ka, galang mo. Maluy ka, galang
Kaluyan ng taginas si Diyos nga magkagagahon sa tanan, pasayo ng atong mga sala, dalunong takadaniya ngadto sa kinabuhi nayon. Marampo kita. O Diyos nga nagbuot nga, di tayo dito sa krus sa iyong anak alam kanamo. Luwasan kami sa gawong sa kaaway, o gitugod ka na iyong mga alagad, nga mga ambit kami sa grasya sa pagkabanhaw. Iniyaw di pangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hariwan kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahapon. Kinutlogikan sa mga buhat sa mga apostoles. Apan usa kanila si Gamaliel nga usa ka Parisiyo ug magtutudlo sa balaod nga gitangod pag-ayo sa tanang mga tao. Nitindog ug misugo nga pagulaon unang makadiyot ang mga apostoles. Unya miingon siya sa labang hukmanan, mga taga-Israel, pagbantay kamo sa inyong pagabuhaton niining mga tawhanan. Kaniadto dihay ginganlag Teodas nga nagpakadakong tao, ug may mga 400 ka tawo nga misunod kaniya. Apan gipatay siya ug nagkatibulaag ang tanan niyang mga sumusunod, ug nahanaw ang iyang kalihukan. Sa panahon usab sa pagsenso, si Judas nga taga Galilea nakadani og mga tao, apan gipatay siya ug nagkatibulaag ang tanan niyang mga sumusunod. Busa ining kasuha karon, ayaw ninyo sila hilabti. Pasagdi sila kay kung kining ilang laraw ug buhat iya lamang sa tao, mahanaw gayon kini. Apan kung kini iya sa Dios, dili gayon kamo makabuntog kanila. Mahitabo pa hinuon nga kamo nagig-away sa Dios. Ang labang hukmanan isunod sa tambag ni Gamaliel. Busa ilang gipasunod sa lawak ang mga apostoles o gipalatos o gibauran sa dili na gayon pagsulti sa ngalan ni Jesus o gibuhian sila. Unya ng gula ang mga apostoles. Malipayon na ang Diyos, nag-isip kanilang takos sa pagantos sa kaulawan tungod sa ngalan ni Jesus. Ug matag adlaw dito sa templo,
ug sa mga puloy-anan, nagpadayon sila pagtudlo o pagwali sa maayong balita, mahitungod kang Hesus nga Mesiyas. Ang pulong sa Ginoo. Sa kabutan ang akong gipangita, ang pagpuyo niya sa balay sa Ginoo. Sa kabutan ang akong gipangita, sa balay niya sa Ginoo. Ang Ginoo ay akong kaya o akong kaluwasan, kinsa may akong kasaligan. Ang Ginoo ay akong nagparang sa akong kinabuhi, kinsa pa may akong kahadlukan. Sa kabutan Ang pagpuyo niya sa balay sa Ginoo. Sa kabutan ng akong ipangayo sa Ginoo. Kini mo ang akong ipangita. Ang pagpuyo niya sa balay sa Ginoo. Sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi. sa kabutan ang akong gipangita, ang pagpuyo sa balay sa Ginoo. Gituhan ko nga magkita ko sa kayo sa Ginoo. Diha sayo ka sa mga buhi. Paabot na walay kahandog ang Ginoo. Pangalimon sa kasing-kasing o pangutang Ginoo. Sa kabutan ang gipangita, pagpuyo sa balay sa Ginoo. Usa kabutan ang akong gipangita, ang pagpuyo niya sa balay sa Ginoo. Hallelujah, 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 Panginoon Mana Ateneo, ang Santos ni Evangelio sumalang ni San Juan. Umaniili, hindi balik si Jesus pagtabok sa lanaw sa Galilea o lanaw sa Tiberias. Misunod kaniya ang daghang kaayong tao, kay nakita manila ang mga milagro sa iyang pag-ayo sa mga masakiton. Mitunga si Jesus sa usa ka bugtod ug milingkod dito uban sa iyang mga tinunan. Diyatong higayuna doon na ang pangilid sa pagsaylo.
Unya mitanaw si Jesus sa iyang palibot o sa pagkakita niya sa daghang mga tao nga nagpaingon kaniya, mingon siya kang Felipe, asa man kita makapalit kung igong pagkaon alang niining mga tao. Isulti niya kini aron pagsulay kang Felipe, apan ang tinuod mao nga nahibalo na siya kung unsay iyang buhaton. Si Felipe nituba, bisan mo palit pakitang pa nga maling duha ka gatos ka dinaryo dili paigo nga ipagkaon ini mga tawanan. Usa sa mga tinunan nga si Andres, igsuon ni Simon Pedro, mingon kang Hesus, ani ay batang lalaki dinhi nga may 5 ka pa nga espada o duha ka isda. Apan mag-unsa man kini alang niining tanan tao. Si Jesus mingon kanila, palingkura ang mga tao. May daghang mga balili niya itong dapita. Busa ng lingkod ang mga tao nga may gidaghanon ng mga 5,000. Unya, ikuha ni Jesus ang paan, ipasalamatan niya ang Diyos. O apod-apod niya kini ngadto sa mga tao. Mausap kini ang iyang ibuhat sa isda, o silang tanan nagakaungkuton sa ilang gusto, sa nangapusod na silang tanan, mingon siya sa iyang mga tinunan. Ipusa ninyo ang mga salin aron walay mausik. Busa, gipusa nila ang tanan o ang mga salin sa 5 kapaan nga espada nga gikaon sa mga tao na punog duha ka buka. Sa pagkakita sa mga tao sa milagro nga nabuhat ni Jesus, mingon sila, sa walay duha-duha sa gayon ang propeta nga moani sa kalibutan. Nakamatikot si Jesus nga muduol sila kaniya o muhaon siya aron pagson nga mahimong ilang hari, usa mibali siya nga naginusara ngadto sa kabukturan. Ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Sa atong Ebanghelyo karon, daghan mga punto nga angay pamalandungan. Una, ang importante ngayon nga pagpadayag sa Ebanghelyo ngadto sa katawhan, ang pagtabang, ang pag-ampo aron mamaayo gikan sa mga balatian. Ikaduha, ang pag-inambitay sama sa kabata, wala man duha pagpaambit sa paan ng isda aron ang tanan makadawat sa milagro ng gihatag sa Dios o nagkakaon ng 5,000 kakatawhan. Ikatulo, mao ang pagpadayag sa pagkapropeta at pag-ilang ng propeta si Jesus. Kita sa nakaanggo ni ini nga gasa ng propeta kita sa atong pagkabinunyagan diha ni Kristo. Ika-4, ang kaimportante sa pag-ampo sa katapusang bayan sa Ebanghelyo ipadayag ni Kristo. So kung ato kini pamalandungan sa atong kapanahonan, sibo gayon kayo kini nga panawagan kanato. Una, ang kagutom na sa atong palibot o daghan ang naglisod. So kung mag-inambitay kita, dili siguro yun anak na lisod ang atong panahon. Labi na ako, nasayon kita kinsa sa atong parinting silingan ng kinahanglan. Gani na kinahanglan ng gobyerno pa o simbahan ang mga tagdini kundi kita na mismo sama sa mga nahitabo at mga nalaging adlaw na adunay ng tinabangay nga mga parente sa parente nga naglisod din sa atong parokya, giyatagan sila, ipadalan sila o hinama. Ikaduha, ipadayag niya sa atong Ebanghelyo pagpahinumdum na kita propeta sa unahan atong lantaw. Dili kita ma-short-sighted, no? Na kung mawa na ning lockdown, no? Nagpasabot na mag-ubusan ta sa kapanahonan. Kaya wak pag-ita mo sayo, unsa pag-ita magkatalaman maabot sa atong katiliban o sa atong palibot. Apan, kinahanglan maglantaw kita sa unahan. Apan, sa katapusan bahin, mao na mag-ampo gayon kita. Sama ni Kristo, naginisara sa bukton o sa kabukiran, aron mag-ampo o sampit samahan, na kitang tanan panalangin. Sa pag-ampo ngayon kita, Ginoong Hesus, naluwi kami. Alang sa atong simbahan na mapadayon sa pag-ampo o sa pagkamangihatagon nito sa katawhan na nagkinahanglan, mag-ampo kita sa Ginoo. Sa atong panggoberno nga diha sa pag-alagad sa katawhan, ubanan kayo ita sa pagtudya sa Diyos o pagsampit kaniya mag-ampo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Sa atong mga frontliners na ato sila po iampo na protektahan ngayon sa Diyos na hindi sila matakdan sa COVID-19, mag-ampo kita sa Ginoo.
personal na ito mapag-ampo ug sa ato mga kamanayan nga unta kanunay magalantaw samahan sa mga paghitabo nga dili na kini mahitabo sa atong palibot sa umaabot kung dili kinahanglan mag-amuma kita sa tagsa-tagsa o panalaginan sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Sa ato mga kaigsuon nga mga matay labi na sa nabiktima sa COVID-19 nga unta atagan sa kaluwasan ni Jesus Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Kiligtan na nato ipayong pasalamatan pinaagi ni Kristo nga atong Ginoo. Mga igsuon, pag-ampo kamo, ayon ang ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga mahan magagahon sa tanan. Dawato sa kinanta sa Ginoo sa Kristo kaya sa imong mo. Alang sa pagdaig na pagmaya siya ngalan. Alam sa atong pustahan, uste pong santos nga simbahan. O Ginoo, dawaton nga maluyon ng mga halag sa imong balay, aron ubos sa imong panalipod, dili kamo wadon ang pinabuhi nga imong gihatag, ug magadahat kami sa walay katapusang mga gasa nga imong gisaan. Kini kamong ipangayo, pinaging Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manakalinyo. Manang sa kalinyo. Ibayang iyong mga kasing-kasing. Ang nagibayaw nato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Diyos. Ang iyong mata. Santos nga Amahan, Diyos nga tunayong magagawang sa tanan. Aayong matahong gayon nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayon ining panahon sa pagkabanhaw kano sa si Kristo ihalad nga mong sakripisyo sa Pasko. Kay wala siya muhulong sa paghalad sa iyang kaugalingon. Tungod ka na mo diha sa iyong atubangan, na nag-ipod ka na mo nga walay hulong, nga pagpanglaban. Si Kristo nga gigahalad dili niya mamatay, siya ang kordero nga kanunay nga buhi, bisan di patay. O busa, uman sa mga anghel, o mga santos sa langit, nagasangyo kami sa iyong himaya, tuyod sa ilang walay gulong nga pagawin. Santo, Santo, Santos,
makagagahon kung napuno ang langit tumulad sa kahimayaan mo. Hosanna, Hosanna sa kahit taas na sa kahit taas na. Pagkatagong ang nag-aangkin sa langit sa Ginoo. Hosanna, Hosanna sa kahit taas na sa kahit taas na. Sanctus Glorica, O Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadalangin mong Espiritu, ang pagsantos nining mahagasa, ang mahimong kini, alam ka na mo. Nawa sa dugo ni Kristo, among Ginoo. Sa pagkasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya upang mipasalamat kanimo, mibigas sumihatag nini, ngeto sayang mga tinunan o Dawat kininyong atanan kay kinimao ang lawas nga inunya alam kaninyo. Sa samang pagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usap, mihatag nini, ngadto sayang mga tinunan. Dawat kiniun Panginoon kamugatan ang gikanini, kay kinimao ang kanis sa akong dugo, sa bagong tunay nga kasabuan, ang dugo ngay mula alang kanilyo, o ganang sa tanang mga tao, ano ng mga sala mapasayo. Buhatag kini aron pagandong kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo ihandog namin, naglaan sa kaugalingon,
handog sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalag kami kanimo amahan, iniimpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ayanin nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahipusa diha sa Espiritu Santo. Inumdumi Ginoo imong simbahan sa tibuok kalibutan, imo nga mahimpit kami sa gugma, uban ni Francesco nga among Papa, ni Cosme Damian na among Obispo sa tanang mga kaparian ug sa tanang nangalagad sa imong simbahan. Inumdumi sa mga maigsuon nga nangamatay, labi na ani atong nabiktima sa COVID-19. Malaumon nga mabanhaw silang ang tanan nga namatay di sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsulong sa kahit sa imong naon. Kaluyi kaming kanan, himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria nga ulay sa Dios. Ni San Jose ang banaban sa mga apostoles o sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton natas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga dayon o amo ikaw nga himayaw. Pinaagi ni Kristo imo anak. Pinagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kanimong makagahom nga amahan. Diha sa kahiusan sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita sa amahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga naa sa langit, pigdayeg ning imong ngalan. Mabot ka namo ang imong gingharihan. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta o imong sa langit. Ang kalanan namo sa madagat lamang, ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylo kami sa among mga sala. Imong ginagapasaylo kami sa nakasala ka namo. Ug dili mo kami itugyan sa panalay. Ginoo, luwasan kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kami luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahon, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahiliyos kanang kasama. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Kaya imo man ang hinarian, gahong mugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles. Ang kalinaw, ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsali sa imong katawan. Ug sibo sa imong kaubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahigusa, ikaw nga buyog hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Panausap kanino. Karon ipakita ta ang pangigsuonan. Cordero sa Diyos, nga nawawalan sa mga kasalanan sa kalibutan. Maluoy ka kanamo, maluoy ka kanamo. Cordero sa Diyos, nga nagawatan sa mga kasalanan sa kalibutan. Maluoy ka kanamo, maluoy ka kanamo. Cordero sa Diyos, nga nagawatan sa
Mga igsoon, tinimao ang Kordero sa Diyos, inagawatan sa mga sala sa kalibutan. Ulaan ang ginapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako gaya ng kalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang o pamaayo ako. Ang lawas dugo ni Kristo mag-amping unta ka nato, alang sa kinapupuntan. Amen. Lawas si Kristo. Amen. Magawpo kita. O Diyos, bantay pinagi sa makaragayang gugma ang iyong mga tinubos. Aron kami nilaluwas pinagi sa pagpasakit sa iyong anak. Malipay yung sa iyang pagkabanhaw. Kini among ipangayo. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo managalinyo. Manang sa kanimo. Ug manalangin kaninyo ang magagagahong nga Dios, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang Santos na Misa, dadali niyong lupa ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. O Maria, Reina sa